Maayong buntag ka natong tanan. Good morning. Ato i-greet ang matag-usa atong katapad o good morning. Ug labaw sa tanan, ato palakpakan ang atong Dios. Nga naghatag ka nato og usa na usab kahigayon aron kita magkatigom og magkahiusa. Ug sa atong panagtigom og atong panagiusa nining Santos nga misa, ato ginapadayag ang atong makinasingkasing nga mga pagpasalamat. Una og labaw sa tanan sa atong mahigugmaon nga Dios, tungod sa managkadaiyang grasya og mga panalangin nga iyang gihatag kanato. Bisan pa sa mga pagsulay, mga hagit o mga problema sa atong matag-adlaw nga mga pagpanginabuhi, ang Dios nagmakanunayon sa iyang kaayo o gugma sa mga nagkadaiyang pamaagi. O ang iyang kaayo o ang iyang pagigugma, iyang gipadayag pinaagi sa paghatag kanato sa managkadaiyang grasya o mga panalangin sa matag-adlaw natong pagpanginabuhi. O tungod niini, angay lamang na kita kanunay magpasalamat, magdayig o magimaya sa atong mahigugmaon nga Ginoo. Karong puntaga, aniapat kita nagkatigom o nagkahiusa. Aron ato pasidunggan ug ato ipadayag ang ato pod nga pagpasalamat sa atong mahal nga patrona, ang Berhen sa Regla. Tungod sa iyang pagkamakanunayon, sa iyang kaayo, sa iyang kaluoy ug gugma sa matag-usa kanato. Para kanako, tulo ka rason ang pinakahinungdan ngano nga angayan kitang kanunay magmapasalamaton sa atong mahal nga inahan, ang Berhen sa Regla. Una, tungod kay siya, makanunayon natong ginadangpan sa atong matag-adlaw nga pagpanginabuhi. Og sa atong pagdangup kaniya, iya kanunay kitang ginatabangan sa mga nagkadaiyang pamaagi. Diba sa mga higayon nga doon na kita'y mga problema, sa mga higayon nga nakasinati kita og makalisod sa matag-adlaw natong pagpanginabuhi, sa mga higayon nga doon na kita'y mga panginahanglan, usa sa atong ginadangpan mao ang mahal nga Berhen sa Regla. Usa sa atong ginapangayuan og tabang mao ang atong mahal nga inahan, ang Berhen sa Regla. Iya ba kamong gitabangan? Iya ba kamong gibuligan? Nan, kung may usa ka tawo nga nagtabang ug nagbulig kanato, unsay atong isulti kaniya? Salamat. Ug tungod kay ang mahal nga Berhen sa Regla, kanunay nga nagtabang ug nagbulig kanato sa managkadaiyang pamaagi, angay lamang nga dili kita makalimot sa pagpadayag sa atong kinasing-kasing nga pagpasalamat kaniya. Ikaduhang rason ngano nga magpasalamat kita sa mahal nga Berhen sa Regla, tungod kay siya may importanteng papel diha sa atong kaluwasan. Kinsa diay ang nagluwas kanato? Si Jesus ang atong Ginoo. Kinsa ang nagpakatawo kay Jesus? Ang mahal nga Berhen Maria. Kung wala ang mahal nga Berhen Maria, wala na tawo si Jesus. O kung wala si Jesus, wala kitay kaluwasan. Ug tungod kay si Maria, gipili na nga daan sa Dios nga mamahimong inahan sa atong manunubos. Nadungog nato sa atong ebanghelyo ang pagpadayag kaniya sa maong maayong balita nga siya'y mamahimong inahan sa atong manluluwas. Ug sa diha nga nasabta ni Maria kung unsa ang plano kabubuton sa Dios,
alang sa atong kaluwasan. Iyang gidawat ang maong plano. Siya'y miingon, ako'y sulugoon sa Dios, matuman unta ang imong gisulti. Ug tungod ni Ana, nagmabdos siya, ug iyang gipanganak ang atong manunubos. Ug diha sa mapagpakasakit, pagantos, kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus sa krus, naangkon nato ang kaluwasan. Buti pasabot, pinaagi kay Maria na tawo si Jesus. Pinaagi sa mapagantos, pagpakasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus, naangkon nato ang kaluwasan. Tungod ni Maria, natawo ang atong manluluwas. Ug tungod niini, angay lamang kita nga magpasalamat ug magpasidungog kaniya kay pinaagi kaniya natawo ang atong manunubos. Ay, katlong rason ngano nga angayan kitang magpasalamat sa atong mahal nga Berhen. Tungod kay kita, duna kitay espesyal nga relasyon kaniya. Ug ang maong espesyal nga relasyon kaniya, gibilin mismo sa iyang bugtong anak kanato samtang siya nagapitay sa krus. Samtang si Jesus nagapitay sa krus, sa diha nga nakita niya ang iyang inahan ug ang pinalangga nga tinun-an, siya miingon, babayi, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Diha sa tiilan sa krus, gibilin kita ni Jesus kay Maria, aron kita mamahimong anak sa mahal nga Berhen. Og ang mahal nga Berhen, mamahimong atong inahan. Gani consciously or unconsciously, si Maria gitawag natong Mama Mary. Gitawag natong inahan sa Dios nung kaluoy, inahan sa kanunayng panabang. Kay diha sa ilawom sa krus, samtang si Jesus nagbitay sa krus, gibilin kita niya kay Maria nga mamahimong atong inahan o kita mamahimong iyang anak. Buti pasabot si Maria atong inahan o kita mao ang iyang pinalanggang anak. O tungod kay kita, pinalanggang anak ni Maria, angay nato siyang pasidunggan o pasalamatan. Ug isip mga anak sa mahal nga Berhen Maria, iya kita kanunay giawhag nga kita mahisama kaniya. Pinaagi sa atong mga pagpaningkamot nga ang iyang mga hiyas, ang iyang mga maanindot nga kinaiya, ang iyang mga maanindot nga binuhatan, angay natuntang sunlugon, puy-an ug ipadayag sa konkreto nga mapamaagi aron ang atong pagdibusyon kaniya. Isip itang iyang mga anak ug siyang atong inahan, magmakahulugan gayod diha sa atong matag-adlaw nga pagpanginabuhi. Ug nasayod kita nga ang mahal nga Berhen sa regla o ang mahal nga Berhen Maria, daghang mga maanindot nga hiyas, daghang mga maanindot nga kinaiya, nga angay natong sunlugon o pagapuy-an sa matag-adlaw natong pagpanginabuhi. Bisan diha sa iyang titulo, may maanindot siyang hiyas nga ginatudlo kanato, nga angay natong paningkamutan nga puy-an sa atong kinabuhi. Mahal nga Berhen sa regla, anong unsay nga hiyas ang ginatudlo ka nato? Mahal nga Berhen sa regla. Buti pasabot, reglamento, rules, our lady of rule. Kung may naa reglamento, kung adunay rule, unsay angay natong buhaton sa rule o reglamento, angay natong sundon, angay natong buhaton. Buti pasabot,
usa sa mga hiyas nga ginatudlo sa mahal nga berhen sa regla nga kita magmatinumanon, magmasulundon sa reglamento, sa rule, sa kasuguan sa Dios. Ug unsa ang pinakamataas nga reglamento sa Dios? Unsa ang pinakamataas nga rule sa atong Ginoo nga angay natong sundon nga gitudlo sa mahal nga berhen sa regla? Ang pagigugma. Pagigugma sa Dios, ang pagigugma sa isig katawo. Buti pa sabot ang mahal nga berhen sa regla nagtudlo kanato nga unta ato kanunay puy-an, buhaton, tumanon ang pagkamahigugmaon sama sa pagkamahigugmaon ni Jesus. Ug nasayod kita nga ang pagigugma sa Dios wala lamang niya gipadayag pinaagi sa pag-ingon kanato, "I love you 3 times a day." Dili lamang pinaagi sa paghatag kanato sa maggrasya og mga panalangin o pagtubag sa atong mga pag-ampo, kundi lang iyang pagigugma, iyang gipadayag, pinaagi sa iyang mga pag-antos, pagpakasakit, kamatayon sa krus, pagpadayag sa iyang matinud-anon nga pagigugma. Kay naisulat sa santos nga kasulatan, "There is no greater love than this, than to lay down one's life for a friend." Ang tinuod nga pagigugma mao ang paghatag sa kaugalingon, ang pag-antos, ang pagsakripisyo diha sa matag adlaw nga pagpanginabuhi alang sa gihigugma o labaw sa tanan sa atong mahigugmaon nga Ginoo. Upasapod sa mga maanindot nga hiyas nga ginatudlo sa mahal nga berhen, mao ang atong ebanghelyo karon. Nadungog nato sa atong ebanghelyo ang pagdala sa Anghel Gabriel sa mensahe sa Dios ngadto kang Maria nga siya mamahimong inahan. Kung naminaw kamo pag-ayo sa atong ebanghelyo, si Maria naminaw gayud og maayo, naminaw gayud og tarong sa mensahe sa anghel nga ginapadayag kaniya. Gani nangutana siya sa panahon nga nalibog siya sa mensahe. Apan sa diha nga nasabta niya ang mensahe sa anghel kung unsa gayud ang plano kabubuton sa Dios, miingon siya, "Ako'y sulugoon sa Dios, matuman unta ang imong gisulti." Mapinaga ko makaigsuunan karon ang atong simbahan anaa sa proseso nga ginatawag natong Synod of Synodality. Og sa maong Synod of Synodality, usa sa mga nakit-an nga murag kulang nga ato puy-an, nga kulang sa atong pagpuyo isip usa ka simbahan, mao ang pagpaminaw. Ang pagpaminaw ilabi na gayod sa mga yangungo sa ato makaigsuunang mga kabos, sa ato makaigsuunan nga mga nagkinahanglan. Sa Tagalog gitawag namo nga daghang mga tingog sa mga tao na nasa laylayan, among the peripheries, ang wala gayod na dungog, wala gayod na martian, kulang sa pagpamati. Bisan gani diha sa sulod sa panimalay, tungod kay ang maginikanan, busy na sa panginabuhian, tungod kay lisod lagi ang pagpanginabuhi, usahay ang maginikanan, wala na'y panahon para maminaw sa ilang mga anak. Ni aging adlaw, nagmisa ako sa usa ka patay dito sa Metro Manila. 21-year-old. Anak siya sa usa ka dato sa Navota City. Gani sa among mission station, nagdonate siya og 500,000 pesos ang maong pamilya. Ang ilang anak
mo-graduate og animation sa St. Benilde LaSalle. Tapos gipangutanan nako unsa may hinungdan ngano namatay ang inyong anak? Nag-suicide. Gipangutanan nako, wala ba kamo ka istoryahanay kabahin sa kung unsa ang ginaagian sa inyong anak? Ingon niya, Father, wala jud kay busy kami sa Couples for Christ almost every night, naa kami sa mga households. Tapos busy kami sa among business tungod kay dili pwede mapasagdan. Ug murag na busy kami ni aning adlaw tungod kay muadto man mi next week sa Europe. Ako na hinumduman nga bisan sa sulod sa panimalay, kulang jud ang pagpaminaw bisan sa mga anak nga nagkinahanglan sa dalungan sa ilang mga pinangga nga maginikanan sa ilang pagpanginabuhi ining kalibutan. Kita pod usahay walay patience aron nga maminaw sa atong makaigsuunan, ilabi na gayud sa makabos og mga nagkinahanglan. Tungod sa atong kabisi sa atong pagpanginabuhi, usay wala kitay patience para paminawan ang atong silingan nga nakasinati og madagkong problema sa ilang matag-adlaw nga pagpanginabuhi. Uusahay bisan ang atong simbahan kulang og panahon sa pagpaminaw sa mga danguy-nguy og mga yungo sa mga katawhan nga anaa sa managkadaiyang katilingban. Apan si Maria sa atong ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato nga diha sa atong matag-adlaw nga pagpahinabuhi, importante jud ang pagpaminaw. Ang pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagpamalandong niini diha sa matag-adlaw natong pagpanginabuhi. Hug sa katapusan karong adlawa kita nagkatigom o nagkahiusa aron ato sa ulugon ang tradisyon nato dini sa atong parokya, ang paghubo sa mahal nga Berhen sa regla. Paghubo usa ka very symbolic nga angay natong puy-an o paningkamutan nga buhaton sa atong kinabuhi. Diba? Ato hubuon katong hugaw natong sinina, ato hubuon katong mabaho natong sinina, ato hubuon katong nahugawan o dili maayo o katong baho nga atong mga sinina. Para kanako, it is very symbolic. Pagmuingon og hubo, no? Di lang kita para mo simba, kundili kita giauhag nga ang tagsa-tagsa ka nato, dunay baho sa kinabuhi. Ang tagsa-tagsa ka nato, dunay hugaw sa atong kinabuhi. Ang tagsa-tagsa ka nato, dunay mga dili maayo nga anaa ka nato. O kita giauhag sa mahal nga Berhen Maria, nga pinaagi sa grasya sa Dios, isip iyang pinalanggang anak, nga ato unta paningkamutan nga hubuon ang tanan nga madili maayo kanato. Biyaan og talikdan ang tanan nga mga mabaho og dili maayo nga anaa kanato. Ug puy-an sa matag-adlaw natong pagpanginabuhi ang matarong og maayo nga pagpanginabuhi. Aron kita manginabuhi subay sa kabubuton sa atong mahigugmaon nga Ginoo. Aron kining tanan nga atong ginabuhat magmakahulugan gayon diha sa atong matag-adlaw nga pagpanginabuhi. So inaot paunta nga pinaagi ning Santos nga misa, una og labaw sa tanan, magpasalamat kita sa Dios sa tanang grasya og panalangin nga iyang gihatag kanato. Pasidunggan og pasalamatan naton ang mahal nga Berhen sa regla sa kanunay nga pagtabang, pagiya, paghigugma kanato sa managkadaiyang pamaagi sa matag-adlaw natong pagpanginabuhi. Unta ato paningkamutan nga mahisama kita sa atong mahal nga Berhen Maria. Pinaagi sa pagpaningkamot nga ang iyang mga hiyas, ang iyang mga maayong binuhatan at unta masunlog o mapuy-an sa atong kinabuhi sama sa pagkamatinumanon o pagkamasulundon sa sugo sa Dios.
ug makapam ug kanunay makamaumaminaw sa pulong sa Ginoo ug sa pulong sa isig katawo. Ug diha sa matag adlaw natong pagpanginabuhi paningkamutan nga hubuon ang tanan nga madili maayo nga anak kanato. Talikdan ug biyaan ang tanan nga mga dili maayo kanato ug puy-an ang mga maayong hiyas sama sa mga hiyas nga gitudlo kanato sa Berhen sa Regla. Aron ang atong pagdebosyon gayod magmakahuluganon ug ang atong pagsinggit Viva Berhen sa Regla magmakahulugan gayon sa atong kinabuhi. Amen.